back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Bien. Okay. Pero, kining ato ang himuron ba? Kinahanglan nga presence of mind lang yun, ha? Kinahanglan nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kay usahay na ba? Maano na ba gidayan ka sa ato gibati? Alalayin lang yung kutura. Ha? Kay masipya tayo ni. Oh, Di ko anadog. Ingon ining sitwasyon taon. sige, salig lang na ako siyo. Kay duhaming mo backup ni mo. Nasiriming og naasad ko. Bangag sa ilong. Oh, come on. Sige, pala na. Suwaya na ko ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. Pasensya na tayo nga, nagabian ko uli ha. Ay. Dito manggod ko gikan ni Dindo sa... Kami ni Dindo ba dito migikan sa among coordinator. Ngunya, unsa naman Mirasol? Nasabutan na namon ni Dindo ang tanantay. Eng grande gyapon ang kasal. Pero limitado ang atong mga bisita. Uy, Igo na ang mga mayor o konsehales tay. O kung naman gani ang gobernador, walang gyapoy problema. mayo. Pero dili gid ang tanan natong mga kaila ang pwedeng makatambong. Di mayo. Tay, limitado ra sad ang budget nga atong giandam para unya sa mga bisita. Samot di mayo. Time para gud una Mirasol. Pilam gini limit silang budget ha? Inggan di makaunya, limitado di eh. Limitado lagi tay. Pika. Kay di lalim ang budget kon ang tanan gyud natong mga kaila ang atong dapiton uy. Unya ang chuwer. Unsingan? Chuwer. Sa Chuwer. in English pa choir. Chuwir. Ay, binisaya man. Ang chuwer niya ang mga lay minister. Ha? Ang mga lay ministers. Lay ministers. Okay, in English man. Mga lictors ba o mga sakristan. Ako na tong gipang-ingnan ha sa tong ubang mga pare nga akong kaila. Ha? Ginbaitan ako kong apil. Ha? Muhatag mo islang lagtag-tag kanang kada pare ba? Muhatag sila atong gipang-invite. Unya. Ha? Para sa obispo. Tay, gusto namo nga duha na lang kapari og dili na lang obispo. Ay, may ubos lang si Martin humuwa din eh. Unsam na to. Uy, unsam ng kasala, uy! Paghilom diha oy jere. Uy, Parihas sa manggod-agod. naday ka na tayo. Naara ko diri naminaw ra ko nimo. Ngano ko dito magbuot ka man. Kung maura di makayas budget di ay. Nahibaw na ba ito si Padre Darwin? Ha? O ilang gipahibaw ng arsobispo? Arsobispo ba? Gawa gid ni mo'y kalaki oy jere. Uy, kalaki. Ako ginauwaw anang imong kinaiya nga nagpatuyang kalagbuot-buot og imo do. Unsam ka? Gilabuan pa nimong mga kaslonon nga sila man untay magbuot anang mga butanga. Ay mitabang lang ko nila tintay. Mindset ba? Mindset. Natural nga. Ako ginambuhaton kay naabi ako magserbisyo simbahan. Sabi taong kay simbahan ko eh. Bitaw. Oh. Liman ko liman. Ha? Ako'y mulihok anak. Ug maayo gani kay huwag mamalibad sila si Padre Darwin sa kong yangyo. Mitabang sila na to. Kalain sa nukon ato nang iatras. Unsa goy atras god? Lain kay huna-huna o nga kitay mihangyo o niya ato sang balibaran nga misugot na ba ang arsobispo. Layo pa man sad to tay. Ay, Pwede raman na nato ipa-cancel good. Kay nagdaginot tas atong budget tay uy. nagkiwil. Maayo na lang sad na nga makasave sad ta ba nga dili ta madak-ans gasto. Ay, Tay, mihangyo magud in town si Dindo nga minus-minusan lang ginato ang mga tao. Gani, wamang gani banda nga mukanta sa reception. DJ na lay among gikuha aron makasave sad ta. niya ang mga chuwer. Palik ng chuwer niya uy. Ikaw ba nga? Ay, nganong naingon anak mo na Mirasol? Ha? Hayan ba itong gingong dindok na ito nga? Bisag pila. Bugas to siyang dako. Namang ko'y gamay problema tay sa business karon ni Dindo. Oo ba? Mao nga sabto na sa good na to siya. Loy siya doon. Ako maganising kitabangan ini aron lang yun maandam na ning tanan sa Disyembre. Unya, kinsa man di ay bugas to ini inyong kasal ron, ha? Kinsa Ako lang una mo'y mutapal ini tay. Yay.
Pero misaad si Dindo nga iya ra kong bayran. Pero manay kaso tay ba kay bana na sad unya nako siya good. Ingnaw niya Dindo ha. Nga makig-istorya ko niya ha. Kay doon na lang ko'y gustong klaruhon unya niya. Unsa may gusto nimong klarohon niya tay? Basta! Basta! Ingna lang unya siya. Skat di malasa gini. Wag yun timing gahapon ni Mirasol da. Oh, come on. Paskang na paskang. Nadasas paskang. Abi nung kung sa ibot, ipasabot, anak, Tor. Unsa man siya? Nga di yun itugot sa higayunan. Nga ako'y magkapangulitaw ni Mirasol. Ah, Ikaw yo'y angay mo padayon sa imong misyon, Tor. Kay imo mang yun tong asawas, Mirasol. Mirasol is your wife? nalasagan ng imong inistoryahan siya. O magkiklaro. O magkiklaro nga human naman tagsabot bahin ana, di ba? Ayaw lagi. Pangagselong. O lagi, nisulti lagi ko. Nisulti naman ko gani ni mo. Mahimo manggunan atong lalis kung musukol dagan kasyo. Kung Paitran? hitanran ba? Ahitan ran. Mo ba na? Kung isa na akong nagani ka, wala mo na atrasay. Ha? Do not come back again. Ayaw lagi. Nakasabotage lagi ko. Basta ha. Ah, Magtinabang nga lang yun tani. Lisod man kayo kung imo na kong pasagdanan ni. Kung wa pa lang kung mapiki ni siyo, di naman kinahanglan ba nga manangpit pa kunin mo? Mga oh, selong. come on. Pero, Tor, lain pa ato, ha? Sumna. Ay, may maayo. Og unahon na to ang pagkuha sa mga bulawan nga imong gingon. We'll get the gold first. Walain po to siya siyo. Lain po to. Himuon to na to og gabi ang atong misyon. Himuon na to gabi ba? Mo kanang kuan ba kanang buta ko pasabot ba? Himuon na to kanang gabi. Kana, bro, naglaro na. Kana, na atong misyon. Aksyon kalibog na. Mamisita ta. Kana. Buntag man ug hapon, di ba? Oo. Pero kanang pagsud na to sa among bahay, kinahanglan og gabi bangag sa ilong. Oh, come on. IMB. Si Imbi. Aw, bao ba? DPNM is you. Dapaman. Sago ka? Sana. DPNM is you. Makuha na Da. Sama na. Dali po di mong malimot sa atong sabot. Oy! Pangag sa ilong. Oh. Mamo ko malimot, Tor. Giklaro lang ako, kay basin unya og makapokus lang unya ta og pangulitawong Mirasol. Sagdi lang. Niya naman ko ikimong mapa. Ha? Usaray lisod ani. Sige. One is difficulties. Takdan na ay. Pangag sa Sige, ilong. sabutan na tong maayo, Tor. Kinang sigurado yun nga, mulampos ta. Ha? We will pustro. Pustro. Mulampos ta. Pustro short mo nas puspuro. Pustro. Wa man ni kuruway lang yun tasyo. Di yun ta muhagad kung maalanganin ta. Ha? Kinahanglan nga plastada gini ang tanan itong mga plano. Pangag sa ilong. Oh, come on. Unya, kanus amang yun ang plano na to nga musod sa inyo ha. Enter your home. Na, how to enter the dragon? Ha? Muingon ra niya ko nimo, ha? Muingon ra niya ko nimo. Basta sa gabi yun ni natubuhaton pangag sa ilong. Oh, come on. Igna lang unya ko, Tor. Mag-agad lang unya ko nimo. Oh, come on. Pasensya ka na ha, Dindo. Gipatawag ta gyud ka kay gusto gyud kong makig-istorya nimo. Anay kaso, Tito. Unsa may atong hisgutan karon, Tito? Mahitungod kini sa inyong umaabot nga kasal, Dindo. Doon na lang ko'y gustong klaruhon. Kung unsa gyud ka tinuod ang inyong mga plano nga nagdaginot kamos gastuhan para sa inyong kasal sa Disyembre. Tinuod na, Tito. Yeah, mo ba? Miyangyo lagi ko ni Mirasol nga minusan ng mga tao aron basab nga makadaginot ta karong panahon na. Ba? Saon mo gud nga napiki ko karon sa among business, Tito.
Dagan kayo problema nga akong giasikaso karon. Wa man unta ka na'y kaso nako dindo ba? Hmm. Ang ako lang kay nakapangingo naman ko sa mga kaila nato. Ilabi na gyud ni Padre Darwin. Ang pari ba? Wanay kaso si Padre Darwin dito kay mao si ba? Mangyoy among main celebrant sa among kasal. Kuan man god. Ang buot na kong ipasabot ba dindo nga Tito. gitabangan kita ni Padre Darwin aron siya mao'y muhangyo sa arsobispo nga mukasal ninyo. Mm. Niuyo na biya ko no. Miuyo no eh. Unya, ang angan sa atong bakwion. Mauwawan ta na. Wa man ay kaso tito. Pwede naman og ato na lang ipa-cancel o di na lang arsobispo ang mukasal na mo. May mo magani tingali og ikaw lang mukasal na mo. Oy, dili in taon ka na mahimo din doy. Nganong ako gud. Eh, no, sa nga layman magkagat ito. Liman na ito. Liman man ko. Layman. O lagi man ko liman man ko. Oh, layman bitaw. Pero di taon na mahimo oy nga ang liman may mukasal ninyo. Pare magud na o kaha arsobispo. Magpari sa ko. Una akong kasal ninyo. Magpari ko. Medyan team dahil ka. Ikaw, Mirasol. Tay, nasabotan na gyud na mo ni Dindo nga limitado ra gyud ang atong dapiton. Dili lang ko daghan gud. Dako na magud kaayo gasto kung daghanon pa nato atong mga bisita. Wa lagi unta na'y kaso. Pero ang ako manggod, minaw mo ang ako manggod, daghan na kitag naingnan, mindset ba, mindset. Kung mingon pala mudaan nga, di na grande ang kasal, dili unta ko maghago pa ini. Nagtuo man ko, nga, maunay buhaton kay mao may inyong gisulti. Di ba Dindo? Di ba? No. Kuan ka No, na. sulti sinod. Pasensya na gyud kaayo ka, ha, tito. Ay, Wa man unta ni kaso ba kung walang gyud ko maapiki karon sa budget. Pero saan mo gud nga. Mo kambyo raw niya ako pohon. Kung makaluwag-luwag na ko. Bebe, ako mo tingog na gid ko ha. Nagsige na gid kong paminaw ninyo sige diri. tingog tin. Ayaw na ninyong problemaha, oy. Ang mahinungdan nun, nga mabindisyonan mo pare. No, tintay. Dili ba na kinahanglan ng ingranding kasal ba? Mas maayo ng simple ra aron gamay ra gasto. Mura mong lood na dyan ko ini. Kamugod! Wa ko'y mahimo na. Kung maugin niyang gusto. Uy, Sila. Tita, pasensya na kayo ninyo, ha? Diyos, ayaw nagpanumbalingas Jerry, oy Dindo. Ah, O ayaw na ninyong problemahang mga butang nga dili gid angay problemahon. bitaw, pero ingon mo gusto siya nga way mindset. Ay, tuo man kaato, man sa utok. Dotlan ko gamay, eh. Salamat kayo, tita, sa inyong laong pagsabot rin ako, ba? Ayaw naghuna-huna adong. Buhata kun unsa inyong nindot nga mga plano. Kaya wag ko'y nakitang diferensya sa inyong gustong mahitabo. Way ayo. Way lami. Way mindset. Di ko mo tambong sa ilang kasal. Way ayo. Uy! Lagpot igo sa tana, tay. Way lami. Nosak, uy! Kalit malakang nausab diha. Nanosuko magkagalit. Way klaro na ilang kasal. Ako'y nauwawa na ng ilang kabuang. Kay nga no lagi. Oh, nadainggan di nga, inihap ang mga tao nga patambungon. Be, ikaw ko, be. Ha? Be, mindset ba? Ha? Hasang arsobispo god. Dili na yun. Kay, dako ko ng gasto. Kaysa may nabuotan na, tay. Silang 2 mirasol. Kay, nagdaginot ko sa budget. Aw, Way ayo. samdi dautan anak tay kung madaginot sila. Ang importante, good nga makasal sila. Kaya ilan man ang kagustuhan. Wa kong kauyon, ana, ha? Ilabi na, ang mugastos kasal ang imong igsuon. Oh! Ang lalaki di ay! Mao na diha, way mindset ba? Napiki ko sa budget. Mukambyo ko na siya. Kailan kay kambyo? Ha? Mukambyo ko na siya sunod. Kinsa rin kambyo? Butang asa siyang kambyo. Huwabag to. Basta mukambyo siya. Lain, anak, good. Siya'y gusto magpakasal ni Mirasol. Unya,
Siya di ay magpagasto? Kalain ko dana. Mao na nga wa ko lami. Kung saan ako kawagin ko lami. Ha, bahala na sila diha. Ako'y mauwawan ining ilang kalaki. Wa silang maghuna-huna nako nga daghan ako gipangingnan. Ha? Gisayunan ka? Duha na gud ka mayor ang akong gidapit. Unya, mga konsehales pa sa lungsod. Yan naapay gobernador nga mustanong niya to nako. Lisod ako'y madaot ini oy. Nahibaw biya ka. Kung mayor na katong inviteon, apil na ng tao nila sa munisipyo, anam gina, mayor, apil na tanan, mga pulis, uban pa mga tanod. Mau na. Nga ilang libitahan? Way ayo, way lami. Pwede. Ay, ito na po. Tay, sige patakag panuto, tay. Tay, kisam sinanapit anang mga mayor, tay. Ako! Oh, Ako, Jerry ko. ikaw? Ako! Kay, mingon mo sila ang England din kasal. Ay, mao di ay. Mao sa na nakasayop ni mo, tay. Sa'yo. Kay, wasab na ka mangonsulta nila. Dapat unta, gipahibaw una ni Muslandaan, una ka nang imbitar og mga politiko. Dili na nako sa... Kay nahibaw na sila nga, ako silang kitabangan. Sila untay angay mo konsulta nako kay igo lang mo kong bitabang nila. Oh, mindset ba? Mindset. Mindset. Katawa. Ay, katawa. Katawa mo lang tanin nyo, tay. Uy. Tay, kung ako hindi mo tambong, masuko mo. Nya karon, kamura sa di mang luod nga. Dili na mo tambong. Doon na ko'y katarungan nga mangluod. Kay dili ni maayo ang ilang gibuhat. Na, sabuti na ninyo, tay. Uy. Dali ra maguna sa baron. Suryahi lang guna ninyo, baron. Ay, makalagot. Wa ko mahimuot inibisa kung saan pa way lami. Tay. Oh, kaman. Na naman da Esmirasol, oh. Suryahi na ninyo. Nya, unsa naman Mirasol? Nagluod ka, tay? Okay nga no. Kinsa may mahimuot ining inyong desisyon, ha? Kamu ra may nagbutbot. Tay, pasensya na gid kaayo. Ayaw na lang pang luod, good. Ato na ko ng istoryahon. Ako, Mirasol, lawom kay akong pagsabot ninyo. Pero kanang dili mo mo konsulta nako, nya mo diretso mo sa inyong desisyon. Wa ko malipay. Way lami. Ako'y mabutang sa dakong kauawan kung pamalibaran nato ang mga tao nga atong giimbitar. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!